We are so conscious on how do we look, how do others look at us. Dili ta makagawa sa atong balay kung ang atong sinina dili nindot. Kung ang atong sapatos dili nindot, ang atong karsonis or short dili nindot. Una ta mo gawas, mangutana gyud ta kanang okay ra ang akong silob, angayan ra ba ko? Mahadlok ta nga ingnon, huy kabati sa niyag sinina oy. Uy kabati sa dala niyag sapatos oy. Lainan na niya tan-awon oy. Mahadlok tang sawayon. Ang atong ebanghelyo karon kinutlo ni Saint Matthew chapter 23 verses 23 to 26. Si Kristo iyang giingnan ang mga Parisiyo, mga tigpakaaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit pinaagi sa pagpanlupig ug kahakog. Mga Parisiyo nga buta, limpyo hiuna ninyo ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Again, we are so conscious from the outside. Gusto ta nga nindot ang pirmi makita sa uban diri nato. Gusto nga pirmi bag-o ang ilang makita. Gusto tang daygon sa mga tao nga nagpalibot nato. But sometimes we just don't realize that the external is not really what is important. But what is important is the internal. Kung nindot ang tan-awon physically, hopefully nga kita pod nindot pod ang tatatan-awon internally. Kana bang ang atong kasing-kasing limpyo, ang atong huna-huna limpyo. Kay kung we keep on focus on what is external, then we will forget what is internal. Nya remember, our life is not just composed external or the physical appearance, but there are other components in our life like spiritual, emotional, mental. So these are the things that we need to take care of. Especially kaning spiritual. Ang spiritual is the most important of all aspect in our life. Why? Because if you have nindot ang imong spiritual aspect sa imong kinabuhi, then everything will follow. Ang imong emotional, mental, and even your physical will follow. No need na kang ma-worry sa imong physical ug kinsa ra may makakita sa atong spiritual aspect. Walay lain kundili ang Ginoo. Because God does not look at what is external, what is physical, but God looks at our hearts, the intention, the purity of our hearts. Kita nga mga tao, we are so judgmental. Dali kita mo musulti o bati against sa ubang tao. An bisan ang ubang tao, musulti pug bati against nato, mo na usay magbinatuay og mga bati. Puro na lang bati. Why? Because focus externally. Unsa may naa sa sulod sa imong kasing-kasing. Basin og nindot kaayo ka tan-awon, nindot kag sinina, mahalon kag sakyanan, sapatos, ug unsa pa diha. Apan sulod day sa imong kasing-kasing, it's full of hatred. It's full of jealousy. Love is not reigning in your heart. That is why the gospel for today reminding us that we should not be focused externally, but we need to focus internally because it is God who will give us the true reward and not the people around us.